Mga molupyo sa sitio Asan sa Barangay Poblasyon, Talisay City nanawagan sa kagamhanan nga ayuho na ang nagubang seawall atol sa paghapak sa kusog nga bawod tungod sa bagyong Christine. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Grabe ang pagkaguba sa kilig na bahin sa seawall sa sitio Asan sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Nabantayan usab nga nakankan ang ilawom sa pipila ka bahin sa seawall. Nabalaka ang mga molupyo sa posibleng epekto kanila kung adunay bagyo o bati nga panahon nga mohatod sa dagkong mga bawod nga maabot na sa ilang kabalayan. Manghinaw tami ba nga maayo na yung taon siya kay dili madali ba kaya nga mo ba nga kasugat yata kanang bagyo nga kanang di hurot mi diri. Kadaghanan ni noon sa mga balay sa mga dapit ana sa sud nga konkreto nga koral. Apan aron makasiguro nanawagan sila nga ayuhon na ang nagubang seawall. Mato di Konsehal Rudy Cabigas, chair sa Committee on Infrastructure, nga lakip kini sa tukion sa konseho aron magahinan og budget. Apan gitato ni Konsehal Cabigas nga unahon ang pagpaayo sa nagubang seawall sa May Litmon, Barangay Dumlog, ilabi na nga lakip sa naguba niini ang katunga na sa daan. Priority gito ni Mayor Samsam nga ma-restore na to ang kuan gyud dito sa Laom kay tuaw na kaol magud dito ang kuan kanang mga yuta ba. So mao gyud priority maninguha lang mi diri sa council nga mabudgetan gito siya kining haron mahimo ma-work out na mo within this year. Gihangyo ang pagpadali sa pagpaayo isip pagpangandam sa posibleng masinating nga bati nga panahon ning katapusang bahin sa tuig. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.